Mga traffic violators nga naisyuhan og citation ticket sa dakbayan sa Talisay, pasakaan og kaso. Samtang motorsiklong dili moagi sa outer lane si Kupon. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Lana, alarma na ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority kay dul-ana sa 30,000 ka mga nasikop nga traffic violators sukad sa miaging tuig nga wa paghihapon nakasettle sa ilang mga kalapasan. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda nga sa miaging tuig lang. Kapin sa 21,000 ka mga traffic violators ang ilang natala. Samtang dulaan sa 6,000 suka dinero hangtod sa Hunyo ning tuiga. Sagad sa mga traffic violators, wala gani magpakabana aron mabayran ang ilang multa. Dugang ni Tumulak, usa sa nakapaalarma nila kay nagkadaghan ang ilang natalang mga disgrasya. Sukad sa Enero hangtod sa Hunyo ning tuiga, moabot sa 1,099 ka mga aksidente sa daan ang ilang natala. Kagahapong adlaw doon ay meeting uban ni City Fiscal Marcel Rubia ang ato ang City Attorney nga si Attorney Sososco o niya ang ato ang City Admin nga si Attorney Rodelin atol sa meeting na sabutan nga andamo na sa City Toda ang tanang mga dokumento tungod kay sa second term karon ni Mayor Samsam musugod nami sa pagpasaka og kaso. Dugang ni Tumulak nga base sa City Ordinance, gihatagan lago sa kasimana ang matag traffic violator sa pagsitol sa ilang kalapasan. Mibahad si Tumulak nga bisan ang labing gaan nga kalapasan, lakip sa ilang pasakaan og reklamo. Nakastorya mi ni Joy ni Ana, ako siyang giingnan tanawa lang gyud ang mga traffic violators kinsa gitong grabe kay ang violation, we start from there. Samtang gitukiusab sa pag-courtesy call ni Tumulak sa mayor nga si Kupon na mga magmotorsiklo nga muagi sa fast lane inay nga sa outer lane. Mato di Tumulak nga angay lang nga madisiplina ang mga motorista ug mosunod sa balaod aron kalikayan ang aksidente. Sa 1,099 ka mga aksidente, sagad daglambigit sa motorsiklo. 7 na niini ang nakalas. Kining mga motor naaragid sila sa daplin outer lane, naaragid sila sa slow moving nga side no sa atong highway. So kung panalitan naa sila sa middle lane or naa sila sa inner lane, nya mokalit sila og tabok ngadto sa pikas lane, so makonsider na mo sila nga reckless kay naghatag sila og kadelikado. Para na ako ma'am, musunod lang gud ta sa rules para wala ay kuan dili ta matikitan, basta mo-follow na nya, wala si may tabong nga disgrasya. 30 years ko motor. So far, sa kadugayan sa akong motor, daghang ko na experience nga mga riders nga wala disiplina. So, never ko musod sa mga center or fast lane. Okay, OFW mo ko. Gamit mo motor sa gawas. Lano pahigayon pinuunog usa ka semana nga information dissemination ang City Toda sugod karon aron pagpahibaw sa lagda nga strikto nilang ipatuman. Lan. Daghang salamat, Femari Dumabok.